Tanang 26 ka mga public school sa lungsod sa Minglanilla nakadawat og tagsa ka lechon baboy kini atol sa World Teachers Day ug monthly allowance madawat usab unya sa tanang magtutudlo sa lungsod. Samtang mga magtutudlo sa Talisay City gilingaw pinaagi sa gihalad nga programa. Ang detalye sa report ni Femarido Mabo. Espesyal ang pagsaulog sa World Teachers Day sa kapinoy 200 ka mga magtutudlo sa lungsod sa Minglanilla. Silang highlight sa 100 Days report ni Minglanilla Mayor Rajiv Inad, diin tanang mga principal o pipila sa mga teachers ang mga pinasidunggang dinapit. Atol sa paghatag sa mensahe ni Mayor Rajiv Inad, nahugyaw ang Tibok Sports Complex. Human niya gipaybaw nga tanang magtutudlo sa pampublikong eskwelahan makadawat og monthly allowance gikan sa munisipyo. For the 2023 annual budget, we are thinking anywhere from 500 to 1,000 per month. It is very little, okay? It is what we can spare, okay? With the limited resources that we have, but dili pwedeng dili apilon ang mga maestra. Dugang kalipay pa ang gibati sa mga magtutudlo sa dihang gipaybaw dayon nga matag pampublikong eskwelahan sa elementarya ug high school makadawat og tagsa ka lechon nga sawan sa mga magtutudlo ning kasaulugan sa Teachers Day. Pipila sa mga magtutudlo ang gi-awardan usab sa LGU isip mga outstanding teachers. Natagaan og monthly allowance starting year 2020 and 2023. Feeling na mo ang among moral as magtutudlo sa Minglanilla taas kaayo o nami sense of pride. Ang atong mga magtutudlo mupagawas jud sa ilang personal nga kwarta kay dili man sad ta kapanindot sa atong classroom ug wala sa tay kwarta nga ipagawas. So kaning gihatag ni Mayor isip allowance dako kay ning tabang ma'am sa atong mga magtutudlo. Samtang napuno usab sa kalingawan ang tibok buntag sa mga magtutudlo sa dakbayan sa Talisay. Sama na lang sa Lagtang Elementary School nga human sa 2 ka tuig tungod sa pandemya. Karon lang subli na sinati sa mga magtutudlo nga gilingaw sila sa mga tinunan. Adunay nagkadiyang pasundayag sama sa sayaw, kanta guban pa. Samtang di usab magpaulahi si Ma'am Jeya Bacalso magtutudlo sa Talisay City sa pagpasidungog sa kahagos sa kaubanang magtutudlo alang sa mga tinunan. Kadaghang maestro nang-abroad kay dakong sweldo, kapidiri na pabiri kay lagi na pulusutan. Ang amulang isalikat sa gobyerno ba umintuhan. Uba ni June Solon, ako si Femarido Mabok. Balitang Bisdak.